Berhen Maria, bulan sa mayo inahan sa matahom nga gugma. Palihog mang luhod. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawiun mo kami Ginoong Dios namo, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akto de kontrisyon. Berhen Maria, Ginoo kong Jesucristo, inahan sa Dios ug taong matuod, palihog mahat ug manunubos ko, tungod sa timaan sa pagkadiyos mo, sa among mga kaaway, ako kanimo, mo kami sa ngaras namo. Busa nagabasol na anak, ug sa tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaan sa dili na pagbalik, Ginoo ko nga sa Kristo, inahan tabangan ang tao sa imong Dios nung palihog mahat ug manunubos tungod sa timaan sa pagkadiyos sa among mga kaaway, ako kanimo mao labi sa ngaras na mao ang amsa nagabasol na anak, sa akong mga pagpakasala ko kanimo, sa tibuok nagasaan sa dili na pagbalik, labi na sa pagpakasala sa inahan tabangan ang tao sa imong Diyos nung pagpalihog mahat ug manunubos sa timaan sa pagkadiyos sa among mga kaaway, ilahan sa labing madali sa ngaras na mao ang amsa nagabasol sa akong mga pagpakasala ko kanimo, sa tibuok sa among mga sala. Naghapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasinungog kanimo. Inahan namong mahigugmaon, Kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya. Ilingi ka namo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang talipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. Umaaguyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nag-aalagad kanimo. Apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugin niining tibok nga bulan sa Mayo. inahan namong mahigugmaon, kami moanhi sa adlang tanan, aron sa pagdayi kanimo, ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug gidangat mo kami sa imong Dios nung anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. paghalad sa atong tibuok nga kagalingon kang Maria Santissima. O inahan sa Dios, o ginahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang nga tawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan o balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dadaa sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulong nga Ave. Ave Maria, labing
panangkon ka. Ave Maria, labing putli ka. Walay salagi panangkon ka, Ave Maria. Palihog mang luhod. Pagampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma na mong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangob kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdibusyon kanimo, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga imong ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog mang lingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga maaghop uyamot nga inahan sa Dios, o ginahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami magkasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Paghalad sa letra nga Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen.
Paghalad sa letra nga ra. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria na puno, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos anani imubulan ka sa mga babay, tanan o bulan man ang bunga sa tiyan mong si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nung esposo, so sa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Ug bulan ka sa mga babaeng tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug
bulahan man usab ang bunga sa tiyon mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mang luhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw. aron among itanong sa imong Diyos nung grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langit nung kaluoy, ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan, sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria, Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayuran ni Jose. Himua kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, Berhen Maria maglalamdag sa makasasala. Holy Mary, now we crown you, honored Queen of all our race. Noble Virgin, may your tribute win your love and gain us grace. Ora pro nobis. Amen. Ora pro nobis. Amen. Palihog mang luhod. Pag-ampo. O Berhen Maria, maglalamdag sa mga makasasala, hilabihan na gayud kadaghan, ang among mga sala, nga maoy hinungdan sa nag-awas-awas nga kapungot sa Dios. Ang mga sala sa katawhan karon, mas grabe pa sa mga sala ni adtong panahon sa imong pagpakita sa Fatima. Tabangi kaming mga makasasala, sa paghangyo sa Dios, aron dili kami laglagon, ug dili mga matay sa sala. Berhen Maria maglalamdag sa makasasala. Iampo mo kami, Berhen Maria maglalamdag sa makasasala. iampo mo kami, Berhen Maria maglalamdag sa makasasala. iampo mo kami. Mga kaigsuunan nga tanan, dadaan ninyo ang kabulakan
sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan, dadaan ninyo ang kabulakan, sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong ngalaran, sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Palihog mang luhod. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himo ang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naong. O Ben sa mga bulag, ikaw ang among dalangpan. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo, nga mga binonyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga berhen, sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad, ug uban kanila among pangayoon, ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mang luhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmaligunay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya.
Maria, inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria, ang babaye nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria, inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria, inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dadaa ngadto sa Dios. Palihog manindog ihalad ang mga bulak. Ania na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Ania na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Inunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay may atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Mga pasalamat. Among pasalamatan ang sponsor karong adlaw, Mayo 5, 2020, adlang Martes, mao ang Yeba Organization and Clusters, nga gipanguluhan nila Lionel Evangelista ug Fenena Garcia. Amo usad pasalamatan si Mr. Herbin Saint Renay para sa Facebook Live ug ang Radio Bandera 90.3 para sa live radio broadcast. Ug sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, salamat sa inyong walay puas nga suporta sa atong Flores de Mayo 2020. Mga pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 6, 2020, adlang Miyerkules, mao ang WAF ug CCRS nga gipanguluhan nila Mrs. Sylvia Inting and Mrs. Mensley Canada. Ug mga adlaw pagasugdan ang hanay sa atong Flores de Mayo sa may alas 4 sa hapon, ang Rosario pagasundan sa novena sa Flores de Mayo sa alas 4:30 ug Santos na Misa sa alas 5:15 sa hapon. Ang mga Lordesians nagbutang og basket para butanganan sa bulak sa may atubangan sa imahe sa atong mahal na Berhen sa may Fountain Dapit. Para kini sa mga tao na dili katambong sa atong Flores de Mayo diri sa simbahan, pero gustong muhalad og bulak ni Maria. Mahimo kani ninyong pagabuhaton sa bisan unsang orasa sa anang adlaw. Daghan kaayong salamat. Palihog mang nindog. Regina Chelly. Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iyampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia.
Magampo kita, O O Dios, Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo ang among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugot na ngamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve, a ti clamamus, exulis velievi, a ti suspiramus, gementes et flentes in hacrima vale. Ia ergo advocata nostra, elus tuus misericordias oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis possor exiliumos dende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. O dignio fesmor, promissionibus Christi. Adios, Reina sa langit, bituon nga masika. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, adios. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.